Humdang, bayayang, makulong, mahayang. Ah, tikasan man kayo mo ba? Yung usab ta, oy! Nge, walay usab-usab, tikasan man kayo ka. Mao gyud. Bata pa gani maro na ngi. Samot nagmudako, sipat jud kay ni. Di ko palabot, oy! Sige na dakloy, ikaw na baho. Unsay baho? Bago ra kani gilaban akong t-shirt? Dili ba? Ikaw ba ago, ago? Ago, dili baho. Pariya raman na takloy. Guys, pwede mo join? Pipot? Nana po ni si Pipot bay. Sipat ra na kayo. Unsa man guys, paapilo na to na. Kamu bala. Kung moapil ka, dapat ikaw baho. Ikaw rin baho. Mga palaaway. Bitaw, ikaw na yung ago, Pipot. Nga naman. Umay ko ninyo apil sa umpiang. Taka lang mo diya ah. Humana man gani, karon pa ka. Usabon di ay. Takloy, takloy, papila ko be. Hala si Junami, paimpilo na to. Ay napilaw di man nakabalo. Manumbag man gani nagmakuan makitaan ni. Bitaw bay, mutukar pa gyud usahay no. Apila na ninyo, manumbag biya na. Bitaw bay, paapilo na nato na. Mahadlok makasumbagon. Nganong papilon man na to na? Alangan kay mo man ay founder sa bagsakan. Sige na takloy, papilo na nato na. Pero si ago. Sige Junami, kung may impil ka, ikaw baho. Magod baho? Kay ikaw may nagsimuhot. Simuhota daw duyak. Dili ko oy, si Bobit na lang. Ako pa jud dili ko oy, napalang na cheese. Ay, ikaw na lang bintong. Ah, bahala ka, giulod pa lang na. No choice yun taan eh, si Pipot na lang yun. Ah, di na lang kumapil ay. Kaysa Pipot, si Kiking na lang. Na ako pag yun. Nga makuyapan makog na ibaho. Dili lagi ko baho, promise. Bantay ka ha, naligo man kaya ka. Naligo man ko katong niaging bulan. Sige na lang, basta ikaw baho ha. Dili lagi ko baho. Ikaw abal ba, ikaw ago. Ate ka sana, ano, oy, mapagay pag-abot na ako. Watay mabuhat. Sige na lang para magsugod na ta. Bitaw, sige na Junami. Sige na lang, oy. Sige, manago na mi. Itbulaga, makatago na kayo. Wala sa harap, wala sa likod. Bibilang ako ng 1, 2, 3, 4, 5. Ako man nakauna diri ah. 6, 7, 8, 9, 10. Asa ka to sila nanago? Di jud ko makita na ninyo na bibay. Mubo man to, di man to kakita, liba man to. Sige, sige, pero gipanuot man ko. Sige lang, ipagilang na imong utot. Balhin ko diri pa. Buntag di ko makita ni Junabi bay. Kay kapoy ra ba kayo mangita? Mas nindot man ang ako'y pangitaon. Asa kaya to si Junami no? Sure jud ko dito kakita ka sa kuwa kay hot kay kumutago. Dito ako. Ikaw dito ako may nakauna. Dito lagi ka. Dito ka ba kay masakpan taron. Kasana ni mo oy, ako may nakauna diri. Sige, ay tago, sakpan kita ron. Guys, asa mo? Pakita na mo. Lakaw dito ba? Tago dito ba? Nagunsa mo, nag-away lagi mo. Si Kiking, ako'y nakaunang tago. Mamuli. Taka naman ka, dili. Junami? Yes, it's me. Kiking, Bintong. Kawa, ikaw manggod. Sakpan na nun ta. Ikaw manggani. Save. Upat na lang sila kabuok. Asa kaya to si Junabi bay? Pipot, asa ka? Pakita na. Patay na si Junami. Hadlo ka tanawon oy. Mutago ko. Ah, Pipot! Sakpan man ko na. Save, Pipot! Karon, tulo na lang. Ha! Bobit, Luya, Sakloy. Asa ka to mga kagwanga to? Paminaw na ko, murag nara to sa dool. Oh, ilahan kayong baho. Bobit, naglaan akong tiyan. Tiyan ra pati ay. Imong naong man pud gani. Grabe mo ka oy. Hilom ba kay masakpan ta? Sige, ayaw sa baha, sambungan ako imong lubot. Tarong wag sa nga basig mo tingog. Usa man ni Juyax, basa lagi. Sorry Bobit. May overtake man, abi na kog utot. Ha, Bobek, Juya! Sakpan mo! Ni, ikaw manggod, nakaigit ni. Di na mapugnan oy, mo overtake gyud. Bobet, Juya, Seb! Karon, si Takloy na lang. Asa kaya ta si Junami bay? Ganina ramang ko diri wa man ko nakitaan. La la la, Takloy, asa ka? Asa kaya to sila? Nahuman naman siguro bay, nanguli naman siguro to. Ay, may pay, mamintik na lang ko. Maginaw pa ko. Asa ka to ni Tago sa Takloy? Bay, dugay man kinakitaan. Pag makitaan to nako, akuratan jud to nako. Uy, tora! Bantay lang ka, pakuratan ta ka. Pag naalagi mo ka na asron, pintikon yun ako. Kay kabalo ko, dako kining nga langgam. Junami! Oh, sakit ay! Nakanaas mang ba? Abi na kog langgam. Oh, sa pagtuon mo, buntong.